Eh, asa man tong parke ni Pauline nga parkinganan. Paita ni sige man kung lakaw ano parte naman ng layo akong ilaktan. Wa mo ko kita asa tong parke ni Pauline. Ano ko kwarta? 50 pesos. Sus. Paita ni guys. Tulo kasi mana na mong wagi ko upload sa mong shooting kay sus. Nangita jud kong partner. Wa jud ko kitag partner ani. Base ka rin sa parke ni Pauline, makakita ko din partner ako rin sa akong pag-shooting. Sus, pasensya ni kumudaan jud. Paita. Kung kwarta, 50 pesos ng taon ni. Sus, paita. Kakita ka ko anig partner ron. Ako lang gining testingan. Kay lisod ka ni, 50 pesos na lang. Testingan na lang akong pangita. Pero sila na ko partner ron. Mao siguro lang entrance sa parke ni Pauline Rodari siguro. Eh, may tao? Ayo! Ayo! Sir! Oy, ma'am! Uy, do! Ma'am, balik Sir, ka ma'am. ano sa mo, sir? Sus, mao ni siya entrance sa parke ni Pauline. Oo, mga ni, sir. Ma'am, kanang pila may entrance ni ma'am? 50. Ay, sige na ma'am. Sana Gamay na kayo na, sir. Uy! Kanang, ma'am, tayo sa, ma'am, akong kwarta dire ma'am, kanang G-sir ba rin ma'am? Jisra? G-sir, no? Kuripot po rin mo, sir. Punin na po na kurinta. So, wala nyo ko ilaing kwarta ma'am, gikan ko kung balamban og nilakaw. Ako Nilakaw ko na? dire kay gusto kong ngita ko ganang kapartner sa akong channel ba? Kung makakita ko. Nakapalit kag mineral niya. Jisra mo Hindi, ka. hinatang niya itong naay ni Agi. Gitsahan ganing kong tubig. Kani mo, Jisra. Kutob rin dyan dito sa gawa, sir. Kita ka ni ko. Ganahan dyan kag malingaw ka, sir. Oo, unta ma'am ba? Kakita ka na may murag kabaw-kabaw na, sir? Kana, ma'am? Kana. Pwede rin ni Jisra. Sakay lang ka ato rito, raka. Kita ni Jace, kana lagi itong mabot. Ano itong Jace, Mao ma'am? lagi ni maabot si mo, Jisra. Kita ni ma'am. Ay, di ka tilo, nag-relax ni ma'am. Marelax diba na mong kabaw, sir? Kini man ang lihok. Kana, sir. Malingaw man gihapon ka, sir. Bala, dili ka ka-swimming, sir. Kana mong kabaw, sir. Imported yan na, sir. Sam, doon na pag-imported na ma'am. Ay, nga. Sam, tama mga ganina. Pag-iinin ako na ganina, ma'am. Sige na nagbarog. Pag iniliyok-liyok mo kabaw. Oo, ni anak mo dyan mong kabaw, sir. Imported gani na. Baka siguro na, atretisaw na mong kabaw kayo. Pati mo na, gangbarag, binarog niya. Ana ba, imported? Imported gani. Ligon dyan na. Tao ni Jace. Ay, asa mga kita, Sige na lang, ma'am. Makasulod pa ka diri sa among buwan. Malingaw pa dyan ka. Namin na dyan sa pot nila. Pagabasa lang na yung mga kabaw nila. Patay, ma'am. Sige na, ma'am. Tuol ako ng kabaw. Yung Jace, ma'am. Sige, ma'am. Sige. Napakay tubig na, sir. Wala na, ma'am. Ka na, pwede na dito. Manghihi mga kabaw mo, sir. Mo ni lingo niya nga. 10 pesos try. Yan saan? Di ko malingaw aning kuha na ron. Kanang kuha na ning pakarian ni dire. Atong ta ko datos sa swimming pool nga. 10 pesos sa kwarta. Yung tagaw ni ron. Ako na pagkuha rin. Sakay kuha ning kabaw. Oh. Tay. Maliyok. Ay. Malingaw ani. Di mo maliyok. Laki ang kaning kabawa pero ay, ay babae ay nanilihi guys. Ako kaning pangutan kung sana. Yung kabaw kung saan, baglingaw ko na hindi mo mulihok. Sige, nagbarog sila na kanika. Kuan dire, nagbarog siya. A few moments later. Ma'am, may nguto, ma'am. may to, sir. Ang saya ko, Ma'am, sir. kanang dugay na kadire, ma'am. Oh, dugay naman, ano man. Si Toyo na. Kanang nangita ta kung kanang partner pang ba? Kung channel. Partner, yung kanil. Unya, man. Kana- Ako ang palitaan. Mura duda ko, mug naa di kay talentina. Talented lang? Oh. Ay, sus. Talented kik, sir. Ay, unsa may gusto mong talent mong gusto? Sayo 6 bang? Anak? Katong acting, ma'am ba? Katong acting. Kasi man acting nga. Basta kung sa acting,
Ana, Ana ba, ana? sus, talented kay ko, sir. Oh, sir, ay. Pero sir, mahal ba ka? Mahal ba akong talent, sir? Mahal talent pin mo, sir. 300, sir. Uy, mahal lang ko talimpi, ma'am. Tikpan niyo, hindi ka diri. Sir, oy, naunsa makasi ka, bright, sabi mo, sir, ay nga, kanang, ang kanang pagpanilig, sir, talent naman na siya. Kung saan na mo pagbulikat, ang hugaw nga, dianan. Mao ba? Ya, diri, ma'am. Tagpila, ma'am. Kuha niyo diri, ma'am. 300 kada wali. Ayaw ba? Ma'am, kanang, mundang lang ko sa kong channel, ma'am. Kanang ako lalipuling, ma'am. Ano mo man ang dalo? No.